ginagawa mo? Hello, what's up mga Pidorids? Karon nga episode Pidorids niya ata karon sa Medellin, Cebu, sa may Medellin Bamboo Paris nga dire na yan. Kini mga Pidorids, mga turista nga na dire na po sa dire na panigikan sa silingan nga lungsod sa norte. Ang uban gikan pa sa south sa Cebu. Bisita nga rin sa Bamboo Paris. Ito diri ang kanta na country, na sound system. Sound system nga libre ra mo kanta, free ra, wala bayad. Cebu na ta, o higala manuroy ta, bisag asa, dali na, tara na.